Napunan pa karon ang mga namakwit sa Mandaue City nga miistar sa mga lain-laing evacuation centers. Kinihuman gimando ang preemptive evacuation sa mga nagpuyo sa danger zone tungod sa hulga sa Tropical Depression Verbena. Ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may labi na nga na cut-on na ang mga sugbuanon human kang bagyong Tino ug bagyong Uwan. Mao nga babantayan ko nung mas daghan na karon ang mipatuman og preemptive evacuation isip preparasyon ning nagdanga-danga nga bagyo. Mutulo ka semana na nga nag-istar sa Mandaue City Central School kining mga pamilyahan nga taga-barangay alang-alang. Lakip sila sa labing naapektuhan sa pag-igo ni bagyong Tino, kasagaran partially damaged ang balay. Doon na say pipila nga totally damaged. Labas pa sa ilang panumduman ang nahitabo kang Tino, maong aminado sila nga nakulbaan sa hulga sa bag-ong bagyo. Uyawan na sa may balik. Uy, kay katong first time dito na mo nahitabo yun, nga niabot sa second floor. Uyawan naman may naingon anay ko, kaya naagin mi sa sapa. Tinuod lang, dugay na mi sige mo agig ba diya kadto gid mi nakasuway ni ato pagkasukal lang. Ganda ko. Kaganihang udto nagsugod nag-abot-abot sa eskwelahan ang uban pa nga mga residente nga namakwit. Sama sa pamilya Ginita nga nagpuyo daplin sa sapa na niguro na lang sabdaan o galing mo grabe ang uwan ug baha. Akong gikuyawan, ako rin pamilya. Oo. Luwas butang na ako sa luwas nga kon ba. Palag. Ako rin magkuhan ito ng mga gamit dito. Magpabilin lang ka dito rong gabi ana. Safety na ako sila. Kaganiha mipatawag og pre-disaster risk assessment meeting si Mayor Jonky Uwano uban ang CDRRMO, barangay officials ug lain-laing mga ahensya. Gimando ang pagpatuman sa preemptive evacuation sa libuan ka mga residente nga nanimuyo daplin sa Butuanon ug Mahiga River. Lakip na sa uban pa nga mga barangay nga labihang naapektuhan sa baha. Na mag-preemptive na lang kita. Lahi di siya sa unang mga bagyo kasi after atong bagyong Tino, ang atong mga drainage diri sa syudad kanang naklag na gyud. So any amount of kanang rainfall kasi dili kayo daghan murag mo baha na gyud ta. Katong dili part ato call na lang sa punong barangay. Ang ato amang standard agad nato is 9,000 households all over the city na. But as siguro ni gisulti ni Mayor, ang prioritize nato preemptive na to katong along Butuanon and Mahiga River kay tungod lagi sa iyang absorption capacity niya gamay na lang kay tungod sa mga diesel. Nahisgutan usab ang kabahin sa mga ayuda ug pagkaon sa mga namakwit nga residente. Gipasalig sa syudad, dunay igong supply niini. Before man God kinang food packs study, it was not enough kaya na-delay ta because of dili na enough ang mga supplier na mga apektado po sila. So we will go to the barangay. We will have a community kitchen concept na the community will help each other. Sa pikas bahin may nahimutang kita karon dinhi sa Liloan Central School ning mga orasa padayon ang pag-abot-abot sa mga residente sa silingang mga barangay labi na sa barangay Kotkot ug barangay Hubay ug barangay Poblasyon dinhi sa Liloan Central School usa sa ilang mga evacuation centers. As of 5 PM karong hapon may moabot na sa 795 ka mga individuals ang ania karon dinhi sa mga eskwelahan gikan sa 188 ka mga households. Kasagaran sa mga namakwit sugod pa kagabi matod sa mga nagduma ning mga evacuation center isip preparasyon o isip pagpangandam sab nila kung ugaling bubunok ang kusog kaayo nga uwan ug bubaha manggani mugna ning si bagyong Verbena. Doon na hinoy mga staff sa munisipyo ingon man sa barangay nga miatiman nila labi na sa registration sa mga miibakwit paingon diri sa eskwelahan. Atong paminawon karon ang tipik sa pamahayag sa pipila sa mga mi-evacuate dinhi sa eskwelahan. Kuya nga da kakurog. Oo. Ya. No, wa ko sabot sa akong debate kay akong anak 3 weeks pa edad. Ya. Kumoni karon nga sayo pa lang sa buntag ako na sang giagning taran na mangutos sa ta tanawa mong utos. Basta lang gyud makaabot may dire bahala na ko sa porma na.
sa ubang mga bahin sab dinhi sa lungsod sa Liloan may subsob na gyud kayo ang evacuation nga gihimo. Gani doon na house to house nga evacuation gipatuman kipahibaw ni Mayor Aljo Frasco sa pipila ka mga barangay diri nga labihang naapektuhan ni atong si Bagyong Tino. Naabtan sa dato ni subay dinhi sa eskwelahan karong bag-o lang si Vice Mayor Margo Frasco. Mipahimangno sad ni siya sa mga tawo nga di gyud magpanuko sa pag-evacuate para sab nga mas safety ang ilang kaugalingon ug ilang pamilya taliwa nining hulga sa nagdanga-danga nga bagyo. May Daghang salamat Nico Sereno ug amping mo.